and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Tita, what will I do? Dili ko buot ka mawa sa hingpit sila rin ako. Tigalig may laing babae nga nakita sila rin ni atong mga higayon nga nalayo siya nato. Usao naman lang kung mas bugat ang iyang gipati karon ngadto sa maong babae, tita. Unsay akong buhaton? Oh, no. Dili ka buhaton sa kong anak ni mo, Hennessy. Apan kung ugaling lang nga may laid man siyang babae nga gipagkikitaan karon, then show him nga mas deserving ka kay niya. Ipakita sa akong anak nga usa ka kadakong kawalan kung pulihan ka lang niya ni bisan kinsa lang nga babae. You are such a gem, Hennessy. Usa ipakita ka na kang Larry. Tita, Divine. Shit. Ganun mo magkatong akong gibuhat. Ganun buot ko siya ipalayo gikan itong tawhana o sa mong dapet. Ganun buot ko siya panalipdan. Ganun gibati ko nga nagkinahanglan siya na ako. Ganun lahi man ang akong lihok. Ingon man ang akong isulti kung ikatubag ko siya. Ano man? Ganong bisan si kabag-ok pa lang siya nag-aila. Ingon lamang niini kagaan ang pagbati kong ato niya. Ganong matagigayong tutukan ko iyang naong. Ganong buot ko siyang dakson ug hakan. Ganong ingon man niini nga akong gibati nga ito ni Lily. Naglipog na ko kung gano. 5 katuig ka nahimo kong hinikugma si Hennessy. Apan sukat, wa ko batia og sama niini ka-excited kung gunahuna nga ikauban siya. Sa masigibati ko, gaka-excited kung si Lily, ako'y kauban. Shit! No! Dili ko kinangay bati o na. Naana si Hennessy. Kaslo no namin si Hennessy. Si Hennessy lang ay kumuno na ako. Kung nilangin pa. Si Hennessy lang. Babe? Oh, yes. Yes, babe. Come in. Tired? So tired. Kung maong humanta mangaon karon, masahian ta ka. Aron, ma-relax ka o makapahuway. Okay? Pagkakailangan lagi ko na. Thank you. Bisan unsa alam ni mo, Larry. Akong buhaton. Larry. Hennessy. Maadto na ko. Bida ay, noon sa maka ay. Kapila naman taong ka mananghid ay, nga maadto na ka. Sama nga ikagbawon. Muan tay bawon ay, hurot na. Kay gihurat man nimo. Ang badiya. Lokal ay. Ay, ong kita disputahan. Adto na ko. Ay, adto na gani. Dah, bida oy, adto na ko. Bida sa sige ni pananghid ay. Lakaw na gani kay malit na ka sa mong trabaho sa bar. Adto na jud ko manoy. Unya pagtarong din niya. Tarong ra na ako ha. Sa kalisod ko higda na siminto pero nagtarong yapon ko. Da oy. So dagunas bay ba? Unya ilak dayon ha. Ilak? Wa pa gani ko makasod niya, lak na. Mama gani akong tuyo nga dili ka makasod. Tiya, uy, nga naman. Kay wasa ko salig anang naong nimo manoy. Ay. Tingalig baka una-una niya kag dautan ni Lily samtang wa ko dinhi. Astang salbahi sa igsuuna. Ngunay man. Ingon ay ninaw nga, kini nga. Ha? Uy, kagwapo na ko ha. Talong sa taong ko pagkatao, Gina. Ikaw gid ang angay nga. Mahibawa na, kay igsuon ko ta. Ay mama bitaw wa ko salig nimo kay igsuon ta. Ug nakaila ko nimo. Onsa? Hanggaw gini. Hanggaw gini igsuon na. Wam ta siya dinhi matong. Hindi siyang katri, pero di gyapon ko makapuli higda. Anhim gyapon ko ni pahigda o siminto. Salvation kay igsuon na. Kalau kita bisa salbahis. Hay, kabugnaw bes kong buko-buko eh.
Bala kay. Bala kay suna ka. Bangon ko, bi. Da. Ha, kini. Makahigda niyo ko ni tarong. Makatuog niyo ko ini. Pero, tampa. Si Lily ka, no? Nahinanok na ba ka siya? Tungang gabi naman. Nahinanok ng iting ito, eh. Tuog na ko, eh. Tuog ko. Sami, eh. Ano man, eh? Di magyapon ko mahilon na, eh. Ay, bida ni lawasa, eh. Abig-bigan, eh, liliun ka na ko sa lilibi kung nakatuog na ba? Oops, bangon ko. Day, Lili. Day. Lili. Wala naman siya matubag. Nahinanok yung lagi siya. Milihok siya. No! Napukas ang iyang habol. Gay! No! Naputi ang paa. Landutay kapon. Yalo, ang gilok ng kamot na ko. Lili. Lili. Akong kunong ang mata siya, ay akong kamot baka ano, wow. Tuwag yun. Wag yun. Inanok yun. Huwag yun siya mata. Makabantay ba ka siya, no? Kung hinayan ako paghikap ng iyang paa. Ala, nangurog ang kamot na ko. Duhay nagkurog. Ang kamot ko ang adil ako isulting usa. Kalindot kang pamatiun ko. Mahikap na ko iyang paa. Wa na. Kaging na. Nakaging na. Bala na. Gamay lang. Gamay na kayo. Tumoy ras kong tudlo ang akong ihikap nimo. Akong pinangga. Jason. May ago siya. Jason. Kalain sa di mo day lili, oy. Oo. Pasabutan man ni mo akong kahinam. Agaywa na. Samot nagkaging ang ako nga. May ago ka. Yay. Bahala na. Dili akong pangan ang imong gisangpit. Lili. Lili, ago day. Ago. Jason. Hapit na. Gamay na lang. Saan mo gibuhat, ha? Naglantaw ni Daylili kay nagsigi og ago Naglantaw bitaw. Unya magkupot day kana. Kana. Sa man, siya kuptan. Kanang gamay ni imong gikuptan. Ay. Kini mo ang hini kita mag-away ni. Hilas nimo. Gamay di. Kamay, liwat nimo. Agay Ipusa na ko. Agay mo wala gid sunay da. Pakawo ka lang. Wala gid sunay da. Balahingan lang ko nimo buong basta dili ko lang nimo gamay. Sabra. Magkabaktan si Daylili. Abi pa lang tinuod. Tinuod ra pagyud. Tudaan pagyud ko. Husto gyud lagi ko sa akong pangagpas nga may dili ka maimbuhaton magwanga ka. Mi under time ko kay gikulbaan ko ang malak. Agay. Ito rin, manghuda nga. Manghuda tag magwang. Apa niya, isang kulata ka? Kulata! Ha, sige. Kulata! Dali. Gina, Mata na ka dahil. ni ano man lagi ka, Jean. Lili. Mi uli ko sa'yo kay... Kalibangon siya dahil, kalibangon. Unsa? Naglaan niyang tiyan dahil, libang ito rin ikaw. Mao ka, Di, kuan ka nang... Lakaw na sa banyo! Lakaw na! Mag-itchar mga ka, lakaw dito! Nahinanok ng mayo sinesis kong tupad. Las 2 na pasado sa kadlawon. Apa niya? Nagbata pagyapon ko. Shit. Nalubagti man kumahilo na magunahuna ni Lili. Dili ko mahimutang nga.
gikauban niya katong lalaki ha. Pero usap siya labot o kung si Bako madibilab siya itong tawana. Pero imposible kabatig dagway ato niya. Oh, shit. Did I just say bati og naong katong tawana? Urang higay nga nanaway ko sila ang tao. Dili ka na anging mahitabo. It's not good. But it's true. Shit. No. Sabi na tamo ako. Ano pang naingon mo ko ini? Wala ko magkasabot. Natuog na ka si Lily karon. Of course, yes. Kadlaw na. Natural nga na hinanog na siya. Damn it. I want to make sure. Tawagan ko siya. Oh. Saon ko siya sa pagtawag. Gawa man din siya yung cellphone. Damn it. Gubat! Hupo kay may hapon! Wala. Ligaw na palibot. Wala kinabating buto-buto. May nutok. Mga hapon. May mga hapon. Kinahanggang makatago ko. Pagkatanahan na Pedrohan wa mo yung kamatabisan o gitok-tok na kong kusog kayo ang iyang pultahan. Nya gipauwanan pag na kong mga bata. Gabi ha. Wag yung kamata ay... Uy, hala? Hala ba siya patay na? Ay, dili mahimong mamatay ka Pedro ha ka kay... Ubanan pa ko ni mo paingon sa syudad. May giwang sa iyang bindana. Wa masira og tarong. May anak ko agi. Ablihan ko kana. Taon able na. Able na taon ka tingalig babahos Pedro na sa sa bahay. Kinahanglan nga. Panlipdan ko akong kagalingon. Panlipdan ko akong kagalingon. Akaroon kang hapuna ka. Mipugos kang sud sa kumbay ha. Kinil. Nara. Nangablin na sa akong bintana. Puspusan kang dakong batuta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!